Happy Tuesday sa tanan, kini atong latest weather update, March 8, 2022. Ang low pressure area na atong gimonitor na nasa 100 kilometers sa may silangan, habagatang silangan ng Davao City, Davao del Sur. Og so far sa atong latest analysis, less ang chance kining ma-develop na bagyo or tropical cyclone. Padayon ta mag-monitor sa latest update kining low pressure area. Samtang northeast monsoon or amihan ang nakaapekto sa may northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok Visayas, Palawan kasama ang Kalayaan Islands, makasinati ng medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat mugna kini sa low pressure area. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.